Long. Ito karon atong duulon. Bisitahon ni mga manok. Bisitahon itong mga manok. Oy, basta mo mga chicken. Ngaon na mo. Ano ngaon na sila? Namiso ang manok pa. Ha? Namiso. Ano itong manok? Namiso mga. Galaag sa. Man, Wag bugtong una ko, bugtong. buntong. Ay, namiso. Aling mga malaki. Saka pa. Bisitahon ni namiso. Ano? Man, Dara pa. ano? Oh, Ano ka buk? Ay, isa na. dua Ano man? pa. Kato, itakloban kita. Para mamusa yung itlog. Ni kagawas. Oo, para dali mamusa. Di mo na pwede dili siya na pag-gawasan siya. Kibaw na kaya itlog. Mulumlum tong katong kuanay kuwero pa. Iyaan yung piso. Kaya pagkaon. Ha? Hindi pagkaon niya. Aron pagkaon, gutom mo na. Ihaw na gagawin sa pizza. Na. Dito sa barangay, kituan na. Naduha na kabuk ng itlog. Wala lagi. Wala manok, wala lagi. Ngawa guban. Ada yang belum dia. Dili kami yung itlog. Itlog. Mana mo, mana mo. Nakabuk din. Nakaligo na mo. Ligo ng mga manok. Nakaligo na mo. Ligo na mo. Kaya kapagkaon sa manok, ligo na. Nakaligo na mo. Mga manok, ang ngaon. Manok magkaon. Kaya aron madako. Manok kadako. Ihaw na pod. Nora man na inyong papel. Pakanon. Madako, kadako, ihaw. Bangon na ko yan. Kaligo na. Sige, kaon mo. Ano na? Asa na? Itlog na pusa na. Ano? Kuha man mo. Paano naman? Pila ka ba? Pa na pusa. Awa na po sa so 6. 6 ka ba? Ha? Pa na pusa. Dua na po sa 6. Dua. Wala na po sa. 4 pa. Sige. Ito na papusaon.